Ibot labi na kagabi Radyo Mandong Yes, nga gabi, nagtapok ang PDP laban. Proclamation kagabi Yes. sa 12 kabaga senador. O gipaila-ila ni President Duterte o former President Duterte ang iyahang mga under sa iyaha. O kato Radyo Mandong sa iyahang pamahayag, iya na pong gitawag subli si Bongbong Marcos, sa President Bongbong Marcos og bangag. Katong una nga nagproklama or gi-endorso ni PBBM ang alyansa para sa bagong Pilipinas, nakadungog man kasi ang pamahayag, di ba, nga dili na ta mo balik sa kanhi administrasyon nga puno sa karahasan nga gibaligya ingon ana nag-ingon gud si PFPRRD gabi nga okay, mag-convene ko ana kung sa tan-aw nimo nga mas maayo ang administrasyon karon, okay, go. Kung moingon ka nga dili maayo ang administrasyon kaniadto, kung mao nimong tan-aw, di go. Paglingkod ni PBBM, dako kay kausaban. Sige daw, pamatod ang kaniadto nga balinawon karon nagubot na gyud tayo. Mao na kausaban. Mauday na. Kaniadto kang President Rodrigo Roa Duterte, malinahon kayo ang bagataw mahadlok. Yes. Ang karsada bagya kasama safe kayo. Karon paglingkod ni PBBM, siya bagya kasama ni usab ni ana. Paglingkod niya karon nagubot na hinoon bagya. Ang dungagan ka Jumandong. Sa una, ang kasagaran mga higala matala diha nga mamatay mga adik. Karon ang mga gipangpatay sa mga adik. Mao gani no. Mo nay kausaban diha ka Jumandong. Mao na nga. Balikan na to ang tipik sa pamahayag ni FPRRD sa dihang iyang subli nga gitawag nga bangag si PBBM. Mga kasama atong paminawon. Hindi magkasya Meron isang presidente na talagang bangag. Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos, kung maybe constant use of heroin, aabot pa siguro siya ng 80. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw. Either nakatindig lang yan sa kwarto niya o natutulog. Iso ginagay si FPRD. Ang addiction ni PBBM. Unsa man day? Heroin day. Heroin. Di basta-basta no? Mas kuana murag mas mahal pa na sa cocaine day kay heroin day. Oo, mo taingon ni FPRD nga moabot man siya gud 80. Matuog na lang siya. Magtindog. Oo, magtindog. Kana mga higala ang anapa toy komento kaghapon Radyo Mandong sa dihang ilahang gipaminaw ang katong tipik sa pamahayag di FPRRD. Ingon pa tong sa Kadabawenyo, grabe wa gyud nahadlok si FPRRD no. Ang kini iyahang mga statement Radyo Mandong, posible na pod nga iyahang anak na pod ang ipiton ang kandidatura ang kining posisyon na pod ni VP Sara, pero ingon mandaan si VP Sara bisa pag unsay ingon sa iyahang mga kaalyado ipiton ka gyud gihapon sa Radyo Mandong kay tungod na sila gitumong.